Nga daw makipag-celebrate makag-demonyo kung tinuod kang anak sa Ginoo. Sa panahon galing nga ga-celebrate kag Halloween o kanang kalagalag, ikaw mismo ga-open portal sa mga witchcraft. Ikaw mismo ga-invite ang mga demonyo sa imong kinabuhi. Kung tinuod nga naka sa kahayag, dili ka angay makigalubilo o makig-uban diha sa kangit-ngit. Wa ka na tingala ka ng mga horror, mga hadlok-hadlok o kanang mga multo, kanang mga pangit kay mga naong. Nagpaila na nga kana sila na sa kangit-ngit. Mao ni rason nga nung dali ka mabalaka puno kang problema, mauri mo tudlo nimo nga angay kang mahadlok nila. Pero hey, ayaw kahadlok nila, kahadlok ka ang Ginoo. Muna ningon ang pulong sa Ginoo nga wa kita gitagan sa Dios o espiritu sa kahadlok. Apan duna kitay gahom, natay gahom para palayason talang demonyo sa atong kinabuhi. Ikaw, ako, kita mo magubas ng bawat sa yawa kapag ayog sugot nga mabutaan ka, mata sa kamaturan, duna kay gahom para palayason na sila in the name of Jesus. Mas naigahom ang pangalan sa Ginoo. The Bible says, ingon ang pulong sa Ginoo nga, this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Sa matag adlaw, wala tayo angay celebrate kundi lang kamaayo sa Ginoo. Ang panayong sugot nga kana mag-celebrate ka na mabutanga, wala gikalipay sa Ginoo. Dako kayo nagsalabo sa undangan na. Undangan ang butang nga wala gikalipay sa Ginoo. Pag hinulsol. maayong adlaw sa tanan. So mga pita ginagmay. So kining ato ang higala nga dili katoliko, magkatawa ta sa iyahang tawag in presentation, sa iyang content o sa iyahang video. Nanawagan daw siya kuno nga kana daw magsaulog daw og Halloween og kalag-kalag, ora Halloween o kalag-kalag. Iya daw kuno na sa gitawag og demonyo kay nag-promote daw og kahadlok tungod kay naay mga nag-present nga bati daw mga naong, makahadlok ang mga naong. So therefore iya daw na sa yawa. Pero ang tubag nato mga higala ug mga igsuon tungod kay makita nato nga ang ato ang higala, I think murag pastuya man siguro ni, wala makabalo sa distinction between the word Halloween o All Souls Day or kalag-kalag sa Bisaya pa nga termino. Wala siya kabalo sa distinction. At the same time, wala siya kabalo sa kasaysayan nga ang Halloween o ang kalag-kalag dili man nagsama. Ang Halloween gikan na sa English, old English word nga hallowed. Abot ipasabot balaanon or pagbalaan. So, ang Christian celebration sa Halloween, pagpadayag ka na nga preparasyon sa dakong fiesta. Sa fiesta sa tanang mga balaan. Sa atong termino nga mga Katoliko, tanang mga santos. So, buti pasabot, kanang pagpakita nga na ay mga guba og naong, na ay mga hadlok og naong, iya sa yawa, sa panahon sa gitog Halloween, dili na siya Christian way of celebration. Mana kinahanglan ning kini mga pastuyan kinahanglan magbasa og kasaysayan. Kaya abi ninyo nga kana magud nga celebration nga nanay bati og naong, nay magahadlok nga naong, dili magud na sa Romano Katoliko na celebration. Gikan magud na sa mga pagano. Kumbaga before the Christian religion, before ang simbahang Katolika nag-exist, naa na siya nga practice daan, ilabi na particularly sa Britain and Ireland. Naa na siya nga practice daan. And sa dihang nakonkir sa Roman Empire ang maong tawag ining lugar, so ang nahitabo ilang napud sa lagi suksok dito nga celebration na kuno pagduaw daw kuno sa mga kalag manana nahitabo niya pagkahuman. Syempre pag welcome nila sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay na, so man magsulob sila og kanang mga pangit nga mga naong or mga tawag ining makahadlok nga naong kay para kuno pag welcome ka na sa mga kalag nga musud silang balay. Pero dili ka na amoy teaching na itong simbahang Katoliko. Or dili na amoy practice na itong mga Katoliko. Tapos mga pag-ano man na. Mabito nga, na-celebration na November 1, All Saints Day, nga naman kay gusto i-counter sa simbahang Katolika kana na klaseng celebration. Gusto nila i-counter. Instead of mag-celebrate og pagan celebration, mag-celebrate ang simbahang Katoliko og religious celebration, Christian celebration to honor the saints. Nga naman, ingon pa ni Kristo,
St. John chapter 17 verse 10, kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. So kung natuang pasidunggan ang mga santos, tanang mga santos, atong gipasidunggan si Kristo. So kini pagsaulog nato sa All Saints Day, atong gipasidunggan ang atong Ginoo. Kay siya man ang source of holiness or pagkasantos. So kanang ipasangil nila nga kanang maghadlok-hadlok og naong, pangit do bati og naong, makahadlok na naong. Dili na mo celebration sa mga Katoliko eh. Number 2, kanang nakita ninyo nga video na naigi karga nga naigi portray nga tawag ini nga makita nato nga makahadlok. Tungod kay sa atong nakita, sa akong tawag ini na sabtan nga nasulod simbahan, nagsaulog sila or ilang gipakita ang tinuod nga Halloween. Unsa man din ang kanang gi-practice din na kanang nasa video. Kanang gi-practice na refer na dito sa pag-portray nila kung unsa nahitabo ni anang maong santusa. So gipatay, giputag liog tungod sa pagtuo mo na ilang gi-portray, ilang gisulod sa simbahan nga gikadinahan, yun na gigunitan nga ano mga symbolic presentation sa usa ka santos ba. Dili na paghadlok-hadlok. Paghatag ka na og tawag ining pagpadayag nga usa ka na ka inspirasyon sa mga Katoliko nga diin kanang kinahanglan mo sunod sa pagtuo. Kinahanglan dili ilimod ang pagtuo until the last breath. So ingon ana dili so dili na dautan, dili na siya-siyawa. Kay kung iya pa na sa iyawa atong giinsulto ang Dios. Di ba? Kumingon ta nga ang celebration sa Halloween, na katong Christian celebration dili nang secular og pagan celebration na kanang makita tos palibot nga magsulob-sulob og ngita din na dili na mao. Kung dili ang butang pasabot sa Halloween kanang pag-present or kanang preparasyon sa fiesta sa tanang mga santos. Mahadlok ba di kag santos na ang ilahang kabalaan gipadayag man sa kalibutan ug kanang mong pagkabalaan na ang source niya na mo ang Ginoong Dios. Muna ang dapat dili tuuhan kanang inyong mga wali-wali, kanang wali aning pastuyan ning ano man kay pugnan ang tao magpasidungog sa mga santos. Di man ka. Pugnan kay iya daw kuno na siyawa na pagpasidungog sa mga santos. Natin diferensya tong pangunahon ingon ana nga ang pangisip mahitungod sa pagsaulog anang todos los santos. Santos gani no. Wala mo ingon nga todos los demonios. Wala. Ang giingon nato todos los santos kapistahan sa tanang mga santos. Yon. So dili na kahadlukan. Ug way angay kahadlukan ang ato ang tawag anong daygon ang Ginoong Dios. Dili nang nasa inyong hunahuna niya mamasangil pagid mo sa Katoliko. Okay?